Malaag ko ma. Saan nga bud na? Laag na bud ka? Sige na lang ang galaag ba? Ano sa imo nak no? Utabang ka na po dili. Sa imo ginahan ba? Utabang ka. Pero malipay mo ginahan eh. Gusto ka mo laag panangit sa iyong daddy ka. Daddy! Oh! Daddy! Oh! Daddy! Oh! Kadungay makadungog. Magbinungol lang taan eh. Ganyan akong sige dali nga. Nabungol lang siguro ka diya. Pangatuloy na luwag, aram makadungog ka diya. Sige na magtawag mo. Junjun, yung mga anak diri ba na tuyo. Naon gani rigod. Sige na, munawag na ko. Asa na anak ron? Naon kay tuyo? Pa, si mama, di ko niya sugdan mo laag. Si kuya magayda, sige magiglaag, sige ko dulag cellphone. Saan nanguda nila? Damayan na yun ba? Sure, ang bola. Kadamay gani ko giro. Dula na yung email, di ba? Dapat na matabang kasi mong mama diri sa lipyo sa balay. Para pulbod malipay yung mama. Ay, sundo ka ng kuya ni mo eh. May klaro na. May limpyo ka diya. Ikaw talaga na yung mahugastan niya. Sa plato. Huwag manilig sa gawas. Para good. Ikaw na po, sige na kaglaan. Uli ang kagmukaon. Kaon tulog. Saan ka doon dali? Anak mo si Dinting? Ha? Sige na, good ma. Ano na gani? Sa sige laag nga. Si kuya magayda, o mo kasabaan. Wala. Layas ito. Ayaw na kuliah. Kaya gusto mo kamulaan. Lakaw. Sa una nga ako na yung saa daw sa mga barkada. Ligtas ang may alam. May alam. Las, takas jud. Ma, reklamador, itakas. Alam mo? Ya, pagkilap na ko niya. Bye, salamat. Ma, ibabayan mo ko ganyan ma. Yanaan mo ko mao, maniyo pa siya mga kuan daw. Kailap na lang doon sa gate. Unsa kuya? Ning siba. Ay, patahan una yun ni uli ron ba? Padilo? Padilo? Ay, buwan ni patahan si ba? Patay ni patahan ulit. Tawag mo na yung papa na listas. Yun yun? That's caught in the crossfire.